ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga hinigugma, kodiha ni Kristo, ni ining santos uyamot nga gabi, kanusa ang atong Ginoong Hesukristo, milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtukaw o pagampo. Mao kini ang Pasko kun paglabay sa Ginoo, kun pasidunggan nato paghandom ang iyang kamatayon o pagkabanhaw, pinaagi sa pagkamatay sa iyang pulong o pagsaulog sa pagpamati sa iyang pulong o pagsaulog sa iyang mga misteryo, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon o mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Magampo kita ug amhanang Amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak ang kahayag sa kalibutan. Santusa kining bag-ong kayo ug padilaaba kami sa bag-ong paglaom. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing pinaagi niining pagsaulog sa Pasko ug dad-a kami unya nganha sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalong. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Si Kristo gahapon o karon ang sinugdan o ang katapusan, ang Alpha o Omega. Iya ang panahon ug ang katuigan, kaniya ang himaya o gahom, hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa iyang mga santos na mga samad, nga karon mahimayao na magbantay o mag-amping unta kanato si Kristo atong Ginoo. Kandila. Ang kahayag ni Kristo nga mahimayaong nabanhaw magwagtang unta sa kangit-ngit sa atong mga kasing-kasing ug mga salabutan. Paglipay kamo mga gahong langit nun, pagawid kamo mga anghel sa langit,
Pagsadyatan ng mga binuhat alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trumpeta sa kaluwasan, si Kristo atong Hari na banhaw na. Pagsadyaw iuta sa dakong kahayag dinanagan, ipakita ang imong kasanag diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan nahanaw na gayud ang kangit-ngit. Paglipay o inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon. Nagdanag kanimo ang manunubos nga nabanhaw. Ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios, nga nagkapundok dinhi kining dapita palanuga. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Angay kayod ug matarong ang pagdaig sa dili makita nga Dios. Atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga mahan, sa utang ni Adan mibayad. Ug sa buling sa unang sala, pinaagi sa bililhong dugo mihugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanus agi ihaw si Kristo ang matuod nga kordero. Pinaagi sa iyang dugo ang mga ganghaan sa tanang mga magtutuo nga hihimong balahaan. Mao kini ang gabi kanus giluwas mo, ang among mga ginikanan ng mga anak ni Israel. Gikuha mo sila sa pagkaulipon, ug latas sa dagat gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi kanus ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan. Nahiuli ngadto sa grasya, ug mitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanus agilugti ni Jesucristo. Ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanhaw siya nga madaugon. O katingalahang panumbaling sa imong kaluya lang kanamo. O
masukhod nga pagpangga sa imong gugma. Aron matubos mo ang ulihipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. O palaran nga kalapasan o gikinahanglan nga sala ni Adan, nga nakaangkuna lang kanamo. Sa ingon kadako nga manuhunubos. Ang gahom niining balaang gabi inagwagtang sa mga sala. Naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli. Nagdalag kalipay ngadto sa mga masulubon. Nagkuha sa dumot, nagdala ka namo sa kadait, ug nagpaubos sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi, kanus ang yuta gitiunay sa langit. Ug ang tao giuli ngadto sa Dios. Gusa langit nung amahan, taliwala sa kasadyan nining gabi una. Dawat ang among sakripisyo sa kagabion, ang among sakripisyo sa pagdaig. Dawat kining seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabion. Nga ang kabugason nga dili gayud mo sa halop, makakaplagunta sa iyang siga. Nga kanunay gayud magdilaab, si Kristo mao kanang kabugason, nga bibalik gikan sa mga minatay. Ug mibanwag sa iyang malinawong kahayag, nganhi sa tanang mga tao. Siya ang imong anak, nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, gisugda na nato ang solemne nga pagtukaw. Karon maminaw kita pag-ayo sa pulong sa Dios. Hinumduman nato giunsa niya pagtubos ang katawhan sa Israel o nga sa pag-abot sa panahon nga iyang gibutan, iyang gipadala ang iyang kaugalingong anak aron mahimong atong manunobos. Pinaagi niining pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, hingpiton unta sa Dios ang buhat sa pagpangluwas nga iya nang gisugdan dinhi kanato. Mga lingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura o walay sulod. Ang kadagatan gitabonan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, ug ilalim niya kini gikan sa kangitngit, ginganlan niya adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit ginganlan niya gabi. Milabay ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon,
ug mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka ali nga mag-ulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha. Ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos, ug nahimo kini. Ginganlan niya langit ang ali. Milabay na usab ang kagabihon ug miabot ang kabuntagon ug mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa ka lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mamala, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mamala, ug ang tubig nga natigom ginganlan niya dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang mga nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Milabay na usab ang kagabihon, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit, nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabi, ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw, ug sa mga tuig, ug sa hinungdanong mga panahon. Mudan-ad kini sila sa kalangitan, aron paglamdag sa kalibutan. Ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maglamdag sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Nga gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit aron mudan-ag sa kalibutan, ug maglamdag sa adlaw ug sa gabi, ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat ug nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabihon ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaapat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo ug lukpan ninyo ang kadagatan. Ang mga langgam mudaghan usab, ug milabay ang kagabihon, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalaing-laing mga mananap, mga kahayupan, ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap. Ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae sama sa iyang dagway, ug gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malupok ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap, ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon, ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat,
ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Dayga ang Ginoo kalagko. O Ginoo, akong dako, Dios, dako gayud ikaw. Gisuluban ikaw sa kahalangdon ug himaya. Gibistihan diha sa kahayag ingon og usa ka kapa. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Imong gilig-on ang yuta diha sa iyang baruganan aron dili matarog sa kahangturan. Sa kalawran ingon og usa ka sapot imo kini nga gitabunan. Lapaw sa kabukiran miabot ang mga tubig. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Imong gipabulog ang mga tubod ngadto sa katubigan, ang hangin diha sa kabukiran. Gawas kanila ang mga langgam nagpuyo sa kalangitan. Gikan sa kasangahan nagsibya sila sa ilang mga awit. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Imong gitubigan ang mga bukid gikan sa imong puloy-anan. Napuno ang yuta sa bunga sa imong mga buhat. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Imong gipatubo ang balilig alang sa kabakahan, ang mga tanom alang sa kagawian sa mga tao, diin mahimo ang pan gikan sa yuta. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Pagkadaghan sa imong mga buhat o Ginoo, diha sa kinaatman imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat. Dayiga ang Ginoo, kalagko. Alleluia. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sa kalibutan. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios, gibuhat mo ang tanang butang sa katingalahang katahom o kahusay. Tabangi kami karon pagmatngon unsa kalabaw pagayod kakatingalahan ang bag-ong kabuhatan na pinaagi niini sa pag-abot na sa hustong panahon. Gitubos mo ang imong katawhan pinaagi sa sakripisyo sa among Pasko nga mao si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.
Amen. Gikan sa basahon sa Eksodo. Ang Ginoo miingon ngadto kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Sultihi ang mga Israelita, papadayon na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod o ipataas ang imong kamot, ibabaw sa dagat, aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon, aron bukdo nila ang mga Israelita, ug sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan, batok sa hari sa Ehipto, ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios nga nag-una sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod, ug ang panganod nga daw haligi, mibalhin usab ngadto sa luyo nila. Ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kangitngit. Milabay ang kagabhion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga timog nga mihuros tibuok gabii. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini. Ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigupod sila sa mga Ehiptohanon subay sa ilang agianan sa dagat. Sa wala pa moabot ang kadlawon gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhang Ehiptohanon ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe, busa naglisod sila sa pagpadagan. Ug miingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita, kay ang Ginoo nakig-away kanato, dapig kanila. Ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot, ibabaw sa dagat, ug mutikyot ang tubig, ug matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat, ug sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig ug natabunan ang mga karwahe, ang mga tigmaneho niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migupod kanila hangtod sa dagat. Wala gayoy usa nga nahibilin. Apan milatas ang mga Israelita agi sa mamalang yuta taliwala sa dagat ug sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Niadtong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuy-od sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo. Tibo bato sa mga Ehiptohanon ug nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang surugoon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuwad niya sa dagat ang mga kabayo ug ang nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awitan nato ang Ginoo, kay ginukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon.
Gitagunan ko ang Ginoo kay himayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo o karwahi iyang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog o akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya ang akong manunubos. Siya ang akong Dios, daygon ko siya, ang Dios sa akong amahan, ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo usa ka manggugubat, Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahi o kasundaluhan ni Faraon iyang gilugong sa dagat, ug ang kadagkuan sa iyang mga punuan nalumos didto sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha, natundag sila ngadto sa kahiladman ingon og usa ka bato. Ang imong tuong kamot o Ginoo, bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamot o Ginoo, nakabungkag sa kaaway. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gipasunod nimo ang katawhan nga imong gitubos, ug gitanong nimo sila diha sa bukid sa imong kabilin. Ang dapit diin gihimo mo ang imong lingkuranan o Ginoo, ang sentuaryo o Ginoo nga gitukod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukog niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Magampo kita, amahan namo hangtod karong mga adlaw, makita pa namo ang mga katingalahan nga imong gihimo kanhi. Kaniadto imong gitubos ang usa ka nasod gikan sa pagkaulipon, ug karon gitanyag nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanan pinaagi sa pagbunyag. Ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makapahimulos unta sa mga pribilehiyo nga imong gisaad sa mga anak ni Abraham, ang lungsod sa Dios, ug mahimong takos sa kabilin sa Israel. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giihaw ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon, ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako, ug makakaon kamo maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan, uban kaninyo o panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan, usa ka pangulo nga magtutudlo nila. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiilhi, ug magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ang balaang Dios sa Israel mo'y maghimo niini ug pasidunggan ko kamo.
Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga daotan sa ilang sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan habog kay sayuta. Ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit. Ug dili na mobalik didto. Kun dili mo patubig hinuon sa yuta, aron manurot ang mga tanom niini, o kahatagag binhi ang magpugas, ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako, nga kawang lamang. Hinunua, tumano niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Sa tinuoray ang Dios mao ang akong manluluwas. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya mao kanhi ang akong manluluwas. Magkaos kamo nga malipayon gikan sa tubod sa kaluwasan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Pagpasalamat kamo diha sa Ginoo. Isangyaw ang iyang ngalan, taliwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan, isangyaw unsa kahalangdon ang iyang ngalan. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Dayga ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon o siyudad sa Sion. Kay halangdon diha sa inyong taliwala ang santo sa Israel. Magkaos kamo nga malipayon, gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Matampo kita, makagagahom og kanunay buhi nga Dios, bugtong kalauman sa kalibutan, pinaagi sa pagwali sa mga propeta, imong gisangyaw ang mga misteryo nga gisaulog karong gabhiuna. Tabangi kami aron mahimong matinud-ano nimong katawhan, kay diha lamang sa imong lamdag nga makatubo kami diha sa kaayo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kahit sa iyang mga tao, di kayo
magampo kita, o Dios among Ginoo, imong gibanwagan kining gabhiuna sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasiga ang Espiritu sa pagkasinagop dinhi sa imong simbahan, aron tapos mabag-o sa lawas ug sa kalag, mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa, nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa may mayaong gahom sa amahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhaw na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini, ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala na'y gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala na'y gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan. Ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios. Hiniusa ka Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay, kun dili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, atubangan sa atong mga mata. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Pagpali tayo lungsod sa Diyos, nabanhaw na ang manunubos, kayang ka na tumihalad sa
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanagbanag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug nilingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel miingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan ug unya adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya ug karon nag-una siya kaninyo ngadto sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalilaw maguban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So mga igsuon, human sa atong gibuhat nga pagpuasa, paghilom, labi na gyud gidugangan sa atong enhanced community quarantine. Ang ato karong selebrasyon nagtimaan og bag-ong kahayag, bag-ong paglaom ug bag-ong kinabuhi. Kadtong kayo nga atong gibindisyonan, mo na gitawag nila bag-ong kayo, bag-ong kahayag. Mo na kining atong Paschal Candle, mao ni siya ang timaan sa bag-ong kahayag ug bag-ong kinabuhi. Kining tanan nahitabo tungod kay ang atong gipasidunggan ani mao man ang Ginoo. Ang Ginoo nga nagpakatao. Nya mo na ni ang tibuok na hulagway sa kinabuhi sa tao dinhis kalibutan. Sa atong mga pagbasa karon, ang unang pagbasa naghisgot sa pagbuhat sa tao sa tanang butang sa kalibutan. Nya gibuhat dayon sa Ginoo ang tao sumala sa iyang larawan o kasamahan. Nya iyang gipasanay dinhis kalibutan. Ang ikaduhang pagbasa naghisgot sa kaulipnan sa tao. Kaulipnan dito sa Ehipto, pero actually kaulipnan pod ni sa sala. Nya tungod aning kaulipnan sa sala, nahimong ngit-ngit ang kinabuhi sa tao. Kay wa naman, napilanggo naman. Nya miagi sila ni adtong katong dagat nga pula o namatay ang ilang tanang kaaway. Pasiuna lang to siya mga igsuon nga kini diay kaulip na nato basta kuyog lang nato ang Ginoo maluwas ra gid ta. Sa ikatulong pagbasa ni propeta Isaías, misaad ang Ginoo og usa ka sitwasyon sa tong kinabuhi nga pwede ra gid ta mukaon ug moinom nya dili na ta mamatay nya wa nay bayad ang pagkaon, lami ang pagkaon, lami ang bino. Di na ta dito maghilak, wa nay sakit o wa nay kamatayon. Ug mao na kini ang gitawag og saad sa kinabuhing way katapusan dito sa langit. Nya kining tulo ka pagbasa gihulagway ni sa kinabuhi ni Jesus. Ang kinabuhi ni Jesus dinis kalibutan, primero natao siya sama nato, larawan o kasamahan sa Dios.
na ay kahuyangan, na asad siya ay mga limitasyon. Unya, human, niagi din siya pagka ulipon. Gidakop siya, gikulata, gidaog-daog, unya, gipatay. Amo to, napaong. Napaong ang kinabuhi, napaong ang kahayag. Pero kay Ginoo man siya, siya man ang tag-iyas kahayag, igo ra siyang nisod ngadto sa lubnganan nga atong gisaulog ni ining adlaw sa Sabado, moingon ta Black Saturday. Black Saturday pasabot ngit-ngit ba na allow sa lubnganan ang Ginoo. Pero pagkakaadlaw nas Domingo, nga moy ato karon giprepara ning atong Easter Vigil Mass, gisaulog nato nga ming bag-o ang kahayag na nasa bag-ong kandila pasabot presensya sa Ginoo nya mo bendisyon sa tarong bagong tubig nga mao ang timailhan sa bag-ong kinabuhi. Unsa may kalainan aning kinabuhi sa wa mamatay si Kristo ug ang kinabuhi human nabanhaw si Kristo? Ang duha ka kalainan nga akong ma-imagine mao kini. Ang kinabuhi sa wa mamatay si Kristo, ang kinabuhi ngayon gidala adunay kinutuban. Ang kinabuhi human mabanhaw si Kristo, mao'y kinabuhi nga wa nay kinutuban. Mao na siya. So karon ako buhi pa man ko, kamo diha buhi pasad. Katong nanganta ganiha nagbasa, buhi pasad. Kanang choir buhi pa. Si Reverend Leo, nga may kay mo kantang exalted, buhi pasad. Mga patyono ning tanan. Kay doon naman ni kinutuban ng kinabuhi. Karon gani, giingnan gani sa enhanced community quarantine nga kana kuno mga 65 years old, di na lang kuno pagawason. Naga-practice na silang sud sa ilang lubnganan. Kay mga tiwasono naman 65 years old. Mo na mga matay gitang tanan. Pero kining kinabuhi kung kuyog nato si Kristo, sama sa mga Israelita nga kuyog nila ang Ginoo, sama sa mga apostoles nga kuyog nila ang Ginoo, kining kinabuhi matapos tuod ni musod nis kangit-ngit sa lubnganan nga gitawag natong Black Saturday. Pero doon na po ni siya'y Easter Sunday. Mabanhaw nigbalik, niya din agin na matapos ang maong kinabuhi. Nakaroon sa may requirement para mabuhi kita. Sa atong ikaupat nga pagbasa, diri sa epistola sa atong Bagong Testamento, ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, miingon siya diri, kung mamatay ta uban ni Kristo, mabanhaw sad ta uban kaniya. Mo na importante kayo, mamatay ta uban ni Kristo, mabanhaw sad ta uban kaniya. Nakaron kanus aman ta mamatay uban ni Kristo mga igsoon. After ko i-text kaganiha sa akong reflection, ningon ko, excited ba mo or hadlok nga musod sa inyong lubnganan? Nya na din itubag nako hadlok sa padiroy nasa uban. Excited pa dir basta kuyog na ko sa Kristo. Gibutangan pag kondisyon basta kuyog kuno niya sa Kristo. Karon kinsa may makadesisyon na kuyog na to sa Kristo? Way lain kita. Kita ra gyud. Si Kristo mo kuyog na nato kun ato siyang pakuyogon. Og dili gani, magpalayo ra na siya, magpaatbang ra na siya. Muna kita ra gyud makaingon. Muna ay lang jud paingon nga basta kuyog na ko sa Kristo, imbitara. Imbitara sa Kristo, nakuyog na ko. Nakaron, kanus ang masad si Kristo mo kuyog na to. Kana, matod pa niya sa Gospel sa ni John, chapter 15, niingon si Kristo, magpabilin kamo kanako, ug ako magpabilin diha kaninyo, kung inyong tumanon ang tanan nakong mga sugo. Pasti lang nindota, no? Kung magtuman mo sa akong sugo, magpabilin ko diha ninyo o kamo magpabilin dinhi kanako. Nakaroon ng pangutana, kamo batang mutuman sa sugo sa Ginoo? Ikalisura sa memorize na napadir. Karon sa inyong enhanced community quarantine, sulay ko nun ninyo og memorize ang 10 Commandments. Katungwa pa ka memorize. Maulang sanay memorize antod maabutan mo sa COVID, mga matay mo atis na human ang
Ten Commandments. Awa naman tayo kuan, wala naman tayo COVID karon no. Memorize lang ang kuan, Ten Commandments. Pero kanang Ten Commandments gihimo ra na ni Kristo sa duha ka dili magkabuwag na sugo. Gitawag na twofold commandment. Unsa man ni siya? Higugmaon ang Dios labaw sa tanan o higugmaon ang atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Kana, memorize na nato. So kung magsigi kag higugma, sige kag higugma ug andam kang magpakamatay para sa imong paghigugma, kana kuyog ka ni Kristo. Inigtapos imong kinabuhi aning kinabuhia, kuyog nimo si Kristo. Bisag musud pa ka ng imong lubnganan, kuyog nimo si Kristo. Ang pangutana, nahigugma ba mo? Nahigugma ba ta? Sama sa paghigugma ni Kristo sa matag usa ka nato. Na siya pangutana ron. Kung nagluto mo binignit gahapon, nang hatag mo sa inyong silingan. Nang hatag mo, pasar na mga na. Niya, nang hatag mo bugas sa inyong silingan. Labi na gitong inyong silingan, nga gi bugas kay gamay ra say nadawat gikan sa barangay. Tagaan lang 5 ka kilo. Niya sila kay napuo man kabuk sa pamilya. Di duha ra ka adlaw ang 5 ka kilo, wa na gitilaan na. Nya kamo kay duha man mo kabog sa inyong pamilya, ikatulo inyong anak, nya nama mo usa ka sako, ang tunga sako ihatag atong tuay na po kabog. Ang tanawa, di ba? Lipay kay ito sila. Nya kamo patay mo sa gutom. Ikahatay ninyo na higugma mo silingan, ang hatag man aka na langit dayon. No, malangit dayon ta. Ikaduha, nahigugma ba ta sa mga makasasala? Kay maura ba ginay gihigugmag maayos Ginoo ang makasasala kana mga manuyupay, mga kawatan, kana ba mga hudas atong kinabuhi. Ana, nya nahigugma na. Di mong tingog. Kung nahigugma mo kana kuyog na sa ninyo si Kristo ana. Kay ang gugma para gyud sa mga kaaway. Ang gugma para gyud sa mga makasasala. Kay di kita kakitag tinuod nga gugma kung dili siya matipon sa masulayan sa kaaway. Kanang magsige ingon nga kanang managuyag nga magsige I love you nya wa pa sila magkaaway. Ana wa ginay klarong gugmahan na mga sweet kay sila ana agbay-agbay nya o sa babae sad hakop sa dress kilid nya sikit kay sila maglakaw nya magsigong I love you, I miss you ana nabuangon na sila wa anay klarong gugmaha tan-awag makapanguyab og lain ang babae tan-aw na to ang laki moingon pagibagyapon nga nothing gonna change my love for you ana mo ana gani ang laki aka nang lakiha tinuod ang nahigugmas babae nabisan pag mamabdos ang iyang uyab kunod tungod kay napamabdosan sa iyang laing uyab nya buwagan dayon iya ra gyapon pangasawon ana nya nakailaki na bisag ako di ko man bisag madre pa na namabdos di jud ko musugot pero kanito tunta kun musugot masawa lang gyapon kay mingon ang laki nga mao gini ang ako tingaling koan paagis pagigugma ning akong uyab na ako'y tigsalbar sa iyang kauwawan ana ngay humagpanganak ato mabuntisan na sa glaig laki asya na si tigbuhi sa anak ana no ninduta ka ng lakihan no nya nakay laki yung anak wa no sige balihon na lang nato ang laki na lang nya ang iyang uyab nakapamabdos og laing babae nya ang babae nga uyab moingon ra gyapon nothing gonna change my love for you nay babae man nana buangon na sa mga babae. Sa ka na, pero ani siya na po, kinaan niya sa buwag ni, o biling na na. Kung mo ganyan itong batasan, wag gitinuod nga gugma nga mapraktis aning kalibutan. Si Kristo gibudhian ni Judas, gipamakak ni San Pedro, gibiyaan sa tanang mga apostoles. Pero tanawa sa itong ebanghelyo, miingon lang gyapon diri si Jesus, ingna ang akong mga tinun-an, magkita mi didto sa Galilea. Wa siya mag-andam og latos, wa siya mag-andam og kalagot or panudya nila, kung dili magkita sila tungod kay buhion pagbalik ni Jesus
ang ilang kadasig, buhion pagbalik ni Hesus ang ilang gugma, ug ipakita ni Hesus nga nothing gonna change His love for them. Ang gugma gyud nga mulahutay, ang gugma nga dili lang limitado din his kalibutan. Nya mao kini ang gugma sa Dios nga bisan ang kamatayon wa makabuntog niining maong gugma. Karon nagsaulog kita niining bihilya sa Easter. Hinaut unta kamao sa tang mutan-aw sa kinabuhi nga doon natay daghan kayong mga buhiunon nga mga pagbati o kaha mga paglaom nga ningit-ngit na karong panahona. Nga kining kangit-ngit karong gibati sa nabiktima sa COVID-19 maghatag unta ni og bag-ong kayo, kadasig, kalipay o paglaom. Nga mulaom unta ta nga kunaay Ginoo ang matag kasakit dunay sumpay nga umaabot nga kalipay nga dako kaayo. Ang kasakit ni Kristo ug ang matayon panahon sa Biyernes Santo gibaslan og dili masukod na kalipay o kinabuhi sa Easter Sunday. Ang ato sang kasakit karon sa COVID-19 kung ato lang yung ikuyog si Kristo sa tanang panahon, baslan po ni Kristo ug dako kayong kalipay nga pilo-piloon niya hasta kapila-kapilo. Pero kung ang atong kuyog aning pag-atubang nato sa COVID-19 mao gihapon ang sala, mao gihapon ang mga yawanong panghuna-huna ug mga buhat, mausba na sad ni og lain nga trahedya na di na kita kasagang. Kay nganuman absent man ang tinuod nga gahom, absent man ang tinuod na kinabuhi ug ang tinuod nga paglaom. Muna kuyog nato si Kristo, mupadayon ta sa atong Easter Vigil Mass. Manindog ta para sa pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang kahayag sa nabanhaw nga Kristo nagadanag gikan sa kandila sa Pasko. Hinaut-unta nga kining kalayo sa pagtuo dinhi sa atong kasing-kasing magdasig kanato samtang atong ihalad ang atong mga pangamuyo alang sa atong mga kaigsuunan, ilabi na atong nabiktima sa COVID-19 o mapaubsanon kitang muingon, patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tibok simbahan, nga ang atong Santo Papa ug mga kaobispuhan, magsangyaw unta sa makaluwas sa hitabo sa Pasko sa pagkabanhaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa kanasuran ni ining kalibutan, nga ang gingarian sa nabanhaw Ginoo, mukaylap ngadto sa tanang katilingban o kultura. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga gibunyagan ni arong mga gutlua nga hawa sa kaulipnan sa sala, magpuyo sila sa bag-ong kinabuhi sa nabanhaw nga Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang niining nagasimbang katilingban, nga makig-ambit kita sa malipayong balita sa pagabanhaw, ngadto sa tanan natong ikahibalag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga nangamatay, kay namatay sila uban ni Kristo. Mabanhaw unta sila uban kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Amahan, dawata ang mga pangamuyo sa imong simbahan nga nagsaulog sa mahimayaong kadaugan sa imong nabanhaw nga anak, among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Nga igsoon ato na karong himuon ang pagbindisyon sa atong tubig ug ang renewal sa ato karong bunyag. O gamahan ng amahan, ikaw naghatag kanamo grasya pinaagi niining mga timailhan sakramental nga nagatug-an kanamo sa mga katingalahan sa imong di makitang gahom
dinha sa bunyag gigamit namo ang imong mga gasa nga ang imong gasas nga tubig nga imong gihimong mabungahong timaan sa grasya nga imong ihatag dinhi niining sakramentuha sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan aron sukad niadto mahimo kini nga tinubdan sa tanang kasantos. Ang mga tubig sa dakong lunog imong gihimong larawan sa mga tubig sa bunyag nga magpawagtang sa sala ug magpasugod sa kaayo. Latas sa mga tubig sa dagat nga pula gidala nimo ang Israel gikan sa pagkaulipon aron mahimong larawan sa balaang lungsod sa Dios nga naluwas sa gapos sa sala pinaagi sa bunyag. Didto sa mga tubig sa Jordan ang imong anak gibunyagan ni Juan og sa espiritu gidihogan. Nagbuot ang imong anak nga dugo ug tubig mobuhagay gikan sa iyang kilid samtang nagbitay siya sa krus human sa iyang pagkabanhaw ang mga tinun-an iyang gitugon. Lakaw kamo og tudloi ang tanang mga nasod bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa Amahan, tan-awa karon nga mahigugmaon ang imong simbahan ug abliha alang kaniya ang tuburan sa bunyag. Pinaagi sa gahom sa Espiritu ang grasya sa imong anak ihatag sa tubig niining tuburan. Ang tao sa imong larawan imong gibuhat sa sala siya hugasi dinha sa bag-ong pagkatao pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Simbolik ang tadi ang dapat kayo. Nangamuyo kami kanimo Amahan o imong anak ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa mga tubig niining tuburan. Ang tanan nga giblubong uban ni Kristo dinhi sa kamatayon pinaagi sa bunyag mabanhaw usab unta uban kaniya ngadto sa kabag-o sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga hinigugmang igsoon, magampo kita sa atong Ginoong Dios nga iyang panalanginan kining tubig nga iyang hinimo o nga ang atong gamiton aron paghandom sa atong kaugalingong bunyag. Bag-ohon unta niya ang atong pagkatao o ampingan unta kita niya nga maunungon sa espiritu nga atong nadawat. O Ginoo nga among Dios, karong gabion na ang imong katawhan nagtukaw nga nagampo. Ubani kami samtang naghandom kami sa mga misteryo sa imong pagpamuhat ug sa labaw kadakong misteryo sa pagpangluwas. Bendisyoni kining tubig nga makapalambo sa binhi dinha sa kaumahan o nagahatag kanamog katagbaw o kalimpyo. Imo kining gihimong sulugoon sa imong kaayo. Pinaagi sa tubig giluwas mo ang imong katawhan o gitagbaw mo ang ilang kauhaw didto sa kamingawan. Gisangyaw sa mga propeta nga gigamit ang tubig. Mahimo ikaw bag-ong kasabutan uban sa tao. Pinaagi sa tubig nga gibalaan ni Kristo didto sa Jordan, gibag-o nimo ang among makasasalang kinaiya diha sa paghugas
nga naghatag og bag-ong pagkatao, itugot nga kining tubig magpahinumdom namo sa among bunyag o paambita kami sa mga kalipay sa among mga igsuon nga gibunyagan ngadto sa misteryo sa Pasko. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon pagkuha mo ninyo mga kandila aron natong himuon ang pagbagong bunyag. Mga hinigugma ko diha ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo, pinaagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bag-oho nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanus-a gisalikway nato si Satanas ug misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinhi sa iyang santos nga simbahang Katoliko. So aning tulo ka pangutana ang inyong itubag, nagsalikway ako. Wa gani mo magsalikway ina ay na lang sa mugtingog. Busa, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway ako. Og sa tanan niyang mga buhat, Nagsalikway ako. og sa tanan niyang mga haylo, Nagsalikway ako. ang inyong itubag, nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo nga gianak ni Maria Birhen, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay o karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ako. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo ako. Ang Dios, ang gamhanang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatong bag-ong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Karon, mahimo na ninyong pagmon ang inyong mga kandila ug mopadayon na ta ngadto sa paghalad.
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat na sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg pagbayad sa imong ngalan. Alang sa kaspuslanan sa Dios sa santos nga simbahan. O Ginoo dawata ang mga pagampo ug mga halad sa imong katawhan tinabangan sa imong grasya kining misteryo sa Pasko sa among kaluwasan maghingpit unta sa makaluluwas nga buhat nga imo nang gisugdan dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining gabhiuna nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pakamatay gilansang niya, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo aron magikan sa silangan hangtod sa kasadpan usa ka putli nga gasa ikahalad alam sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og miday, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, og miday, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Minaagi sa krus, o pagkabanhaw mo, kami imong niluwas, ikaw man ang manunubos sa kalibutan. Nagpasalamat kami, nagpasalamat kami. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo, itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kining halad nga tunhay alang kanamo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol o mga martir, uban nila ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among arsobispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, mga diakono, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pinaag patalinghogi amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan, ug lakip na sab sila nga nagsimba diha sa online nga mga misa. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtang kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Uban sa buhing pagtuo, maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulo nga gitudlo ni Hesukristo.
Pasaylo kami sa mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala. Sa mga pagsulat, inunualuwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. ipakita ta karon ang atong panag-inig sunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, puna kami sa espiritu sa imong gugma, gisaulog na namo ang misteryo sa Pasko sa pagkamatay o pagkabanhaw sa imong anak, o gipakaon na kami sa iyang mga sakramento, ang iyang dakong gugma alang kanamo, maghiusa unta kanamo diha sa gugma alang sa usag-usa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahal, isangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niini maong virus ug sa pagpapkang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puamot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manindog palihog. Nga igsoon usa sa mga nindot nga gasa na nadawat nato karon mao ang bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom, bag-ong inspirasyon. Ang ato lang buhaton aron nga madawat nato ning bag-ong mga bag-ong grasya, muuban lagi ta ni Kristo kanunay, pinaagis pagtuman sa tanan niya mga sugo matag adlaw. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo, iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan niining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw o maluluyong manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa sala. Amen. Amen. Og siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing way katapusan, pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugob unta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing way katapusan. Amen. O manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dado nato ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.